Bueno, kumusta sa itong mga pinangga nga suki na minaw ni itong programa Pangutana Pastor? Niyan usab kita sa usa ka oras nga programa nga maghatod kanatog impormasyon mutubag sa mga pangutana mahitungod sa inyong dalibgan sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. So ako nga dako nga pagyukbo sa atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist, ilalom sa pagdumala sa atong pinangga nga Presidente Elder Edwin Gulfan, ang Executive Secretary usab si Pastor Roger Caderma o sa ila usab nga Treasurer si Sir Chimuel Almosera. Welcome kanato nining programa. Ako usab pangamusta sa ato nga mga nagahatod og tabang sa tanan nga mga kaigsuonan nga atong napadala didto dapit sa Iligan tungod sa dako usab nga krisis dito nahitabo sa Marawi. So welcome usab ang ato nga mga tabang og salamat sa ato nga mga naga-sponsor. Bueno, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, mag-aampo kita. Salamat o Diyos sa imong pag-uban, salamat sa imong gugmag panalangin, Lord, nalipay kami. Makausap pa, naghatag ikaw ka na magpanahon, nga makahimon o sa makikistory kanimo ni ining balaan nga panaghisgot sa pulong. Panalangini ang mga televiewers, callers, texters, o sa tanan nga nagsunod din ng programa. Amo nagipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, ato niya na usab kita na pwede na mo text, mo tawag live ni atong programa. Gamitan lang ninyo ang number nga naa sa screen o tagaan natong pagtagad 0916-557-4777. Usmon ko, ilabi na nga pick up sa signal, pinagi sa FM, i-text lang sa 0917-557-4777. Okay? O aritos mga bahaw nga mga pangutan atong niagi na atong broadcast nga atong naisgutan ang 144,000 kay na may nangutana, pero kay nagabsan man ta sa atong panahon, ato gi-continue karon nga kapanahonan. Now, unsay stand sa Seventh-day Adventist when it comes of 144,000? Inyong mahibawan igsoon kanang gitawag natog official statement of Seventh-day Adventist mao kanang 28 fundamental beliefs of Seventh-day Adventist. Naay mga common nga mga text gitawag nato og teaching sa Seventh-day Adventist nga naa karon nga sulod sa ato nga church apan dili pa matawag natog official statement. Naay gitawag natog mga gray area, normal na bisag asa na nga mga simbahan. Makatholik man ka, maprotestant man ka, na ay mga area nga mga gray area nga diin wala gi-expound. Kay naa musgutag madid naa may naas balang kasulatan igsoon nga gitawag natog progressive theology. Mismo sa panahon ni Daniel, si Daniel nakakita og mga pananawon, Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8, unya dako nga bahin sa Daniel 8, naglibog siya kung unsa kini tungod kay dili magud mahitabo siyang kapanahunan. Busa gignan siya sa Daniel 12 versikulo 4, Daniel takpi una ng basahon kay alang kana sa katapusang mga adlaw. Ang mga tawo mo dalagan ngadto ngadhi ug ang kaalam mo uswag. So ipatak-om sa Dios ang maong basahon sa Daniel, part sa basahon sa Daniel kay dili pa kana masabtan ni Daniel. So sa iyang kapanahunan progressive pa kana siya. Pero sa atong kapanahonan karon, daghan nga mga area diha na abre, no? Daniel 7 kabalo kita unsa na siya, Daniel 8 kabalo kita unsa na siya tungod kay niagi manggidtan ni ana sa atong kapanahonan karon. Sa samang paagi nga adunay mga butang nga magakatabo sa future nga progressive. Pareha ni gitawag og 144,000.
Pero ako isulti sa inyo kung unsay kumon nga nabatnan sa ubang mga kaigsuunan mahitungod sa 144,000. Naay tulo ka mga dagko nga butang atong maisgutan sa 144,000. Naay mga kaigsuunan o bisan pa man dili kaigsuunan nga nagbaton nga ang 144,000 literal gayud na sila nga mga Hudyo. Okay? Unya ang kananda kong panon mauna ang mga converted, mga spiritual Israelites. Ang ikaduha nga grupo igsoon nagunahuna nga kanang 144,000 although Israel ang tawag niya na pero ma-apply ma-apply sa mga Kristiyanos sa katapusang adlaw dili katong sa kaniadto umaabot nga mga adlaw. Unya kanang dakong panon mao na dadayon ang mga converted ba sa tinuod nga pagtulunan. Ug ay katulong nga punto igsuon kining gitawag nato og ang 144,000 mauna na ang great multitude. Pero ang common nga mga nasabtan sa uban nga mga kaigsuunan nga ang 144,000 mahitabo sa katapusang mga adlaw o lahi sadtong gitawag nato great multitude. Okay? Pero daghan sa mga theologian sa Seventh-day Adventist nga nagatuon ni ining bahina nga nagingon nga kanang 144,000 mao na ang gitawag nato og great multitude. Okay? Now ato kunong sugdan unsa may kanang gitawag nato og general understanding mahitungod ning butanga nga halos tanan nga mga SDA mismo pa madili SDA nagasabot nini mga area nga ang 144,000 dili kana literal sa pagsabot kundili usa na siya ka symbolic usa na ka spiritual nga dili nato i-translate one on one kay adunay mga gisgutan ini. Now ato abrihan ang balang kasulatan. Kanus-a nag-start ang pag-entertain niining 144,000. Kining chapter 7 sa Revelation, tubag kini sa pangutana sa Revelation chapter 6, verse 14. Atong tanaw na. Kay kani siya nga pangutana, gitubag sa chapter 7. Ako basahon. Morning gingon sa 6:14. Okay? Nagkanayon siya. Ang langit nahanaw maingon nga usa ka basahon nga linukot ug ang tanang kabukiran ug kapuluan mga balhin gikan sa ilang matag usa ka dapit. Okay? So naigiskutan dinhi sa verse 14. Ug unya ang mga hari, unya ang mga kadagkuan, mga hiral, dato ug uban pa so gipang enumerate niya diri. Sa ato pa nagisgot ni siya sa last days. Now, naay gisgutan din ni igsuon sa verse 12, verse 13, o verse 14. No? Nagisgot ni ang verse 12 og ikaunom nga tembre. Remember, pito rabi na katembre. O ang ikapito nga tembre mo na pagbalik ni Jesus Christ. So, kining 144,000, nasulod siya sa ikaunom nga tembre. Okay? Remember, ang ikapito mo'y pagbalik ni Christ. Ang ikaunom nga katembre, dinhi ang gisgutan ng 144,000. Ug sa pagbuklad niya sa ikaunom nga tembre, mitanaw ako og aniya karon miabot ang usa ka dakong linog ug ang adlaw na himong maitom. Ingon nga panapton, hinimog maitom nga balhibo ang tibok nga bulan na himong daw dugo. 13. Ug ang mga bituon sa langit nangatagak sa yuta maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy ng higera sa diha nga kusukusuhon na kini sa makusog nga hangin. Ang langit na hanaw maingon sa usa ka basahon nga linukot ug ang tanang kabukiran sa kapuluan nga balhin gikan sa ilang matag usa ka dapit. So imo makita dinhi igsuon pag verse 17 nag-ingon na siya kay nahiabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot ug kinsabay arang makabangbang niini. So sa ato pa sa ikaunom nga tembre, giignan kita nga mga tagak ang mga bituon, mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan, unya nag-ingon din dinhi
nga moabot ang mga kasakitan o kinsay arang makabangbang niini. Now, nahibalo kita nga katong pagpangatagat sa bituon bis sa atong nahibaw-an sa November 13, 1833. Sa history na siya. Ug ang pagngit-ngit ini sa May 19, 1780. So sa ato pa niagi na siya. So naa na gyud hapit na gyud. Hapit na gyud ta nga sa ikapitong nga Tembre. So pero napata sa ikaunom. Unya nag-ingon na niya kinsay makabangbang niini. Pag-abot sa chapter 7, verse 1, verse 2, verse 3, verse 4, nagisgot like 144,000. So meaning to say, kining 144,000 mga usa ni siya ka identity sa pagkaibalo nato kung kinsay arang makabarog sa katapusang mga adlaw. Sila di ay ang 144,000. Pero kung imong tan-awon ang 144,000 igsuon, Israel man ang gisgutan. Muna ang pangutana, literal ba ni siya o symbolic? Ang uban mo nga literal kini 144,000. Kung literal igsuon, meaning to say, walay sobra. Di ka makaingon nga 144,200. Walay sobra. Kung literal ang atong pagsabot. Di ka kaingon nga 144,900. Dili, kay literal man ta. Okay? Mamay huna-huna sa uban, literal. Now, atong tanahon. Sa verse 3, nag-ingon sa verse 3, nga nag-ingon kanila ayaw, usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang agtang. Okay? Silyuan. Og nadungog ko ang gidaghanon sa tinimbrihan usa ka gatos ug kapatan ug 4,000 ka mga tinimbrihan gikan sa matagbanay sa mga anak ni Israel. So 144,000. Now diini gikan ang 144,000 gikan sa 12 ka banay sa Israel. Kung gikan sa 12 ka banay sa Israel, tagpila man na sila matagbanay. Nagingon ini sa gitawag natog verse 5, napulog 2,000 ang tinimbrihan sa banay ni Juda. 12,000 sa banay ni Juda, 12,000 sa banay ni Ruben, 12,000 sa banay ni Gad, 12,000 sa banay ni Asher, 12,000 sa banay ni Naphtali, 12,000 sa banay ni Manasi, 12,000 sa banay ni Simeon, 12,000 sa banay ni Levi, ni Isakar, ni Zabulon, ni Jose, Benjamin, 12,000. So kumingon tag literal igsuon, dili ni siya bungkig, dili pwede nga naaywan. So magproblema tano kung atong ihulog nga literal. Remember, ang prinsipyo sa pagtuon sa libro sa pinadiyag, i-prove nato nga literal kung ma-prove nato nga literal. Pero kung ma-prove nato nga symbolikal, i-prove nato nga symbolikal. So aron walay bias mao ni atong butangag pangutana. Okay? Makaturunganon ba nga moingon ta nga kada tribo tag 12,000 ra? Walay bungkig, walay sobra, walay kulang. Okay? Kung mao na igsuon, meaning to say, ang Diyos sa numero. Ang Diyos mahulog nato nga gigiyahan sa numero. What if kung sa banay ni Ruben na ay qualified nga 144,000 ni sobra og tulo 12,003. Dili na gid pwede dawaton ton tulo kay nasobra na. Dili man ta makaingon nga ibutan ta lang coincidental. Wa gid masumbra 12,000 gid sa banay ni Ruben. Coincidental baka gyapon nga 12,000 sa banay ni Simeon. Coincidental ba gyapon nga 12,000 sa banay ni Dan, ni Levi, ni Joseph, ni Benjamin, tag 12,000 wala gyud bungkig, wala sobra, wala kulang. Murag makaingon ta igsuon nga mura pa sobra pa ni predestination nga gibutang na daan nga 12,000 gumusobra wa gyud kay labot. Mo na nga mapugos gyud nga kini dili literal. Unya kining word nga silyo ibutang sa agtang, literal gyud na ibutang sa agtang. Maproblema gyud ta kung ingon ta og literal. Nga naman, niya pa gyud ni sa verse 1 sa chapter 7, tapos ni nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta. Nabay upat ka tumoy sa yuta. Ang kalibutan lingin man ka. Naday tumoy nini. Sunod, kung mag-literal ta, magproblema pa gyud ta kiningon dinhi. Aron walay hangin nga mahuyop sa yuta o sa dagat sa bisan unsang kahoy.
literal gyud ni siyang hangin nga muhuyap didto sa mga kahoy, sa mga kadagatan. O naay interpretation dinis balang kasulatan nga ang tubig nagpasabot og katawan sumala sa Benedea 17:15. So dili gid siya mahulog natog literal. Kung maadaptar na ganita nga dili literal, na musulod na dayon nga kini, although Israelites sila, pero may naas balang kasulatan nga spiritual Israelites, gigraph na musulod na dayon ang mga hintil nga nakabig sa pagka-Kristyan. So dili na siya literal. Pero kinahanglan consistent ta. Kay mingon ta nga, dili na siya literal, pwede na mga hintil nga mga nakabig sa Kristyan. Pero 144,000 gid siya nga walay kulang, walay sobra. Magproblema gid kana igsoon. Nahimo naman kag inconsistent. So mingon ganita og literal, dili ni siya literal kay ma-apply ni siya sa mga Christian. Kining 144,000 sa dili siya literal. Sa inang kada tribo tag 12,000 wala gyud sobra, wala gyud kulang. Kay ang word magud nga 12 igsoon, 12 disciples, 12 tribes of Judah, Israel, 12 gates, okay? So, mga naay mga kahulugan ba? Anong word ingana? Sama ni ana. Okay? Now, sunod. Kung literal si igsoon, magproblema ta. Kay, nganlan na to ha? Dusi. Si Gad, si Reuben, okay? Si Aser, si Naphtali, si gitawag na to Dan, si Simeon, okay? Dinhidayin ta sa gitawag nato kang Judah, Issachar, okay? Levi, gitawag din nato og Zabulon, unya ang ika-11 si Joseph, ang ika-12 si Benjamin. Mao man na ang original nga 12 sa pag-anak gyud. Pero matingala ka sa pag-anak, may ikog pag-anak nag-refer sa Genesis chapter 29 o Genesis chapter 30. Kaya mo manay mabasa diha. Pero mayroon kag pag-divide na sa yuta, division sa tribo. Nga kamo nga tribo, dinhi dapit nga yuta. Kamo nga tribo, dinhi dapit nga yuta. Kaya gi-assign man sila og yuta. Ang imong katingad-an, nganong wala man dinha si Joseph o wala man sa diha si Levi. Sumala sa nalatid sa Ezekiel chapter 48, pagbahin sa inheritance niya sa yuta. Ang katarungan nganong wala si Levi, kay sumala igsuon sa Genesis chapter 49 verse 17. Kini manggod nga ang gitawag nato og si Levi, sa Leviticus 18:24. Kini magong tribe of Levi igsuon. Wala ni sila'y gitawag og panulundon. Okay? Gisulid ni sila nga gatrabaho, ga-work sa tabernacle, unya nahimo siyang temple, nga ang ga-support nila, dili ang yuta nga gi-assign sila, kay walay assignment sa ila sa yuta, kundili ang ikapulo. Okay? Muna katarungan, nga nung wala sila yuta nga gi-assign sila. Ikaduha, si Joseph. Wala si Joseph igsuon sa Ezekiel chapter 48 sa pag-divide sa inheritance igsuon. Tungod kay si Joseph, namatay naman dugay panahon pa. Okay? Kinsa may nipuli ni Joseph o ni Levi. Ang nipuli ni Joseph o ni Levi, ang anak ni Joseph nga si Manasi o si Ephraim. Now, tanaw ni mo igsuon, dili na gid ko imong ihulog nga literal, pag-abot sa inheritance na wala biya si Joseph o Levi. Ang imo ba yung katingad-an igsoon pag-abot sa Revelation chapter 7? Sa Revelation chapter 7 igsoon, nawala si Dan. Nabalik igsoon si gitawag nato og Levi. Nabalik usab si Joseph, pero nawala si Manasi. Sa imo makita igsoon nga ang katong dito sa Ezekiel 48, nawala man si Joseph, kay namatay naman duging panahon nga wala siya panulundon. Niya si Levi, naaman siya sa gitawag o priestly office. So gipulihan sa duha ka anak ni Joseph, si Manasi si Ephraim. Pero pag-abot sa Revelation chapter 7, nawala si Dan. Napuli si Manasi, pero nawala sad si Ephraim. Nganong nawala si Dan igsuon?
Kay gisgutan diya sa Genesis chapter 49 verse 17 nga kini si Dan nahulog nga gitawag nato og obstacle sa mga brethren. Okay, doon ay problema siyang kinaiya. Og si Ephraim og sa usab igsoon sumala sa Hosea chapter 4 verse 17 nag-apostasy ni siya. So sa matingala ka kung literal pa ang 12 tribes igsoon, dapat makita nato diya si Dan. Nawala mas Dan. Napulihan ni Manase, dapat makita usab nato si Ephraim. Wala man si Ephraim. So dili nato mahulog nga literal kining 144,000. Okay? So sunod nga ebidensya nganong dili siya literal. Kung imong tan-awon ang pinadayag 14, imo makita dinhi. Ingon siya dinhi nga nakabaton sa ngalan sa iyang amahan, diha nasulat sa ilang agtang. 14 verse 1. So, sinang kag-angalan? So, ipatik. Unsa man, tusok-tusokon o gagom aron mahimong patik. O gimagic na naingalan diha sa agtang. Unsa man siya ngalan? Wala may napadayag din sa balaang kasulatan nga ngalan. Dili man sa namingon sa mas ginuhuna sa uban nga Yahweh. Kay wala man na sa original ang word nga Yahweh. Wa sad sa original nga nang gitawag og Yahuwah. Wala sad sa original nga gitawag nato og Yawa or Yava. Wala. Wala tay makaplagan dinhi sa original nga pinulungan sa Hebrew. So dako ang problema. Nga ikaduha ni igsoon nganong dili siya mahulog nato nga literal tungod kay kini siya wala mahugawi sa babae. Sibot pasabot nga lalaki ray maluwas ang babae, di maluwas kay hugaw ang babae. So, dili siya mahulog na tog literal. Muna nga tambag alang sa nagtuon sa Biblia, buhiin na ninyo ang inyong pagtulunan. Ay, labi na sa pagunahuna nato ng 144,000 literal gyud nga numero. Especially sa mga offshoot sa Seventh-day Adventist. Di mo na ma-prove sa balaan nga kasulatan. Okay? Now, mo ni siya, so far, kung aduna mo'y pangutana, pwede ka mo makatawag. Dini sa ato nga gibutang nga number, dini sa ato nga screen sa 0916-557-4777. No? Or baka text baka pwede kita mo dawat og live usab nga pangutana. Bueno, so far, mao kato atong gikahatag, mahitungod sa gitawag na to og 144,000. Katong niagi ato sa nabiyaan, wala kay nato matagaig pagtagad ang gitawag nato og fasting kay na-insertan man to og live nga tawag no sa cellphone yan ang panahon na. So wala kay nato mat-emphasize ang word nga gitawag nato og fasting. May babasa kita nga fasting sa Old Testament, may babasa usab kita nga fasting dinhi sa New Testament. Now, kini magud ang pagkaon igsoon. Ang pagkaon is gift na gikan sa Ginoo. Kanang gitawag nato og magserbisyo tangad sa Ginoo, religious nga pagkaon sa unang Korinto kapitulo 11, bersikulo 23, 24, 25 nga gitawag nato og panihapon, gibuak nila ang bread ug gitipik-tipik niya gikaon simbolo sa lawas ni Kristo. Og naasay bino nga giinom simbolo sa lawas ni Kristo. Usa na siya sa gift pagkaon. Ikaduha igsoon ato sang makitaan nga ang pagkaon especially human sa pagsimba adunay gitawag natog fellowshipping, no? Mangaon, magpatlak, gift gyapon na nga gihatag sa Ginoo. Labaw tanan ang pagkaon nga monores sa atong lawas, gift gyapon as Ginoo. Genesis chapter 1 verse 29, di ba? Naigitawag nato igsuon nga pagkaon nga healthy. Go, grow, and glow nga mga pamaagi sa gitawag nato og pagkaon. So, mo ni atong mga og gitawag usab nga ng sustenance. Pero sa dili pa, naabtan mata sa atong break, mobalik kita karon tudtod.
Bueno, mibalik kita, no? Og sa itong pagbalik na atay caller, atong dawaton, Romy Probedo sa General Santos. Go ahead, Brother Romy. Maayong hapon, Pastor. Maayong hapon sa Brother Romy. Long time no teach long time no calling. Karon pa ko nakalugar, Pastor. Oh, totoo na gyud. Karon pa ko kabati si Matingog. Ko giningaw nimo, Pastor, ba tay mo mga isay, Pastor ba? Okay. Kumasara mo, Pastor, karon ka po na, Pastor. Okay. Unsa nga, Pastor, ka mga ilanan nga kanang sa mga tapos kini mga ilanan diya sa Biblia, Pastor. Kano sa matapos ang mga ilhanan dinis balaang kasulatan? Matapos na, idigbalik ni Ginoong Hesus. Matapos na igsoon sa panahon sa pagbalik ni Jesus Christ. Yes. O ang katapusan nga ilhanan nga gihatag sa balaang kasulatan, nga diin mauni ang ginahulatan nato kining Mateo 24 bersikulo 14. O kining mayong balita igawali ngadto sa tibok nga kalibutan ug moabot na ang katapusan. So kanus ang matapos sa pagbalik ni Jesus Christ. Paday Nagson, say mo follow up. Kanang nalo ko buta, Pastor. Asa mo mabasa sa Biblia, Pastor, kanang nana mo na nabasa por nakalimot na ko bersikulo, Pastor, nga nagay mo dito nga. Kaya dinya pantawag ka mo alang sa paglagad. Usang bersikulo, Pastor, ako nakalimot ko na bersikulo, nakabasa ko na, Pastor. Kung nakalimot ka, nakalimot sad ko. Actually, nga ni Igsoon, no? Gitawag na to og pag-alagad Igsoon. Bisan dili lang kana gyud nga word for word nga bersikulo Igsoon, kining Mateo 28, 19 og 20 ato makita mas bugat pa ni nga statement Igsoon sa imong gilitok karong panahon na. Kay sugo magyud ni siya. Unya ang nagsugo ani si Jesus Christ magyod. So tanaw na to sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 usa ni kabugat nga bersikulo. Nagyon dinhi 18 sugod. Og si Jesus miduol og mingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. 19 busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So mao ni ang gitawag nato og gospel commission, gisugo kita sa pagwali ngadto sa tibok nga kalibutan, himuon silang tinun-an. So sa ato pa, ang ato obligasyon is to preach and teach. Preach and teach. Unsay i-teach igsoon, kining sugo sa Ginoo o kini walay pagkahuman hangtod matapos ang kapanahonan. So mao ni nga bersikulo igsoon ang ato mahatag usab kanimo. Padayon na Brother Romy. Pwede ko mga palawas kitchen, Pastor. Padayon. Pastor, gining sa matulungan sa kaluwasan, Pastor. Kaluwasan sa unsa ni Pastor sa kalag, Pastor, o kasi ng kaluwasan kay nago nabasa sa Biblia, Pastor. Matud pa sa 2 Corinto kapitulo 1 bersikulo 10. Nga nag-iskut man ni kaluwasan matulungan sa kataragman. Wala mo ko nakatulungan kaluwasan matulungan sa kalag, Pastor. Kung kaluwasan matulungan sa spiritual sa kalag, Pastor, kung bersikulo, Pastor, bisa sa bersikulo sa Biblia mabasa, Pastor. Okay, dagan salamat niya na. Naay word nga save. Gikan sa Greek word nga susu or soteros. Nagadepende man gud igsoon sa context. Pag ingon og nagisgot og kaluwasan or gi word nga luwas or save, nagadepende na siya sa context. Kay ang Biblia man gud atong sabton dili lamang sa word nga atong nabasa kundi sa konteksto usab. Kay ang word man gud igsoon na ay word igsoon nga usa, duha, tulo ka mga kahulugan. Unya, imo lang ni siyang makita kung asa niining tulo ka kahulugan ang mapadapat pinaagi sa chapter nga atong gibasa. Na magisgot ta. Unsa man nga kaluwasan nga nagisgot og kaluwasan sa gitawag nato og kalag. Okay? Atong tanaw nigson kining Efeso 2:8, kamo naluwas sa grasya
pinaagi sa imong pagtuo. So ang word nga save nagisgot og luwas sa kalag. Luwas gikan sa sala. Luwas gikan sa pagka walay nada nini nga kalibutan. Okay? So mo na nga gitawag usab nato og luwas. Pero nasay luwas igsuon nga gikan sa katalagman, luwas nga gikan sa umaabot ug mao nang imong giingon igsuon sa unang Korinto. Okay? Atong tan-awon ang gitawag nato og unang Korinto nga imong gibasa dili imong gikutlo dili dugay lamang dili ningon nga ganina pa ko atong tan-awon 2 Korinto ba na or unang Korinto. Okay? Atong tan-awon ang 2 Korinto. Okay. Duha man ni ka Korinto 1 ug 2. Dinhi sa 2 Korinto 1 bersikulo 10. Siya mao ang nagluwas kanamo gikan sa ingon ka makamatay nga katalagman. So nasa gisgutan dinhi nga luwas gikan sa katalagman, dili tong luwas nga gitawag natong salvation nga gihatag ni Kristo didto sa Kalbaryo sa cross. Okay? Unya sunod ang iyon dinhi. Ug siya magaluwas kanamo, siya mao ang among ginalauman nga kami iyang pagaluwason pag-usab. So imo makita igsoon sa word nga luwas nagadepende sa konteksto. Kung ang konteksto diyan nagisgot about sa salvation sa atong kalag, tuguti nga mao na siya. Kung sa lahi na sad nga kapitulo, bersikulo o libro nga ang word nga luwas diya nagisgot sa luwas gikan sa katalagman, tuguti usab nga mao nay naa sa konteksto. So ang ato punto mo ni ang word nga luwas nagadepende sa konteksto nga gisgutan sa libro nga atong giabre. Okay? Balik kanimo brother Romy. Pwede last na pastor, last nga pala fishing pastor. Okay, last. Kaya pakibasa pa ko pastor kana sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 pastor kana iskot mo jang matungod sa kaluwasan sa katalagman, sa kagubot pastor o sa kagutom. Okay, wala man ko'y problema na igsoon. Kaya sa akong gikaingon lagi, nga kanang word nga luwas, nagadepende sa konteksto. Na ay word nga luwas, nga ang konteksto mahitungod sa katalagman, naluwas kas katalagman, naluwas kas gubat, naluwas kas kagubot. Na sa word nga luwas, nga ang konteksto, nagisgot og didto sa Kalbaryo sa cross. Meaning to say, salvation alang sa imong kinatibukan nga ikaw pagka-ikaw nga gitawag nato sa giterminuhan sa uban og kaluwasan sa kalag. So walay problema nining imong giingon sa Job kapitulo 5 sa bersikulo 20. Pero imo mang ipabasa, basahon nako, sa tingkog to magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagawom sa espada. Mo nang word nga gitawag nato og luwas igsoon, nagadepende na siya sa konteksto nga ato nga mabasa ni bala ang kasulatan. Okay? So daghang salamat Brother Romy sa imong pagpanawag. So kung aduna pay gusto mangutana, abri pa atong linya, dial lang sa number nga nasa inyong screen. So padayon ta sa word nga fasting. Anyway, pwede mo maka-insert o mga back-in igsoon anytime. Kung aduna mo'y pangutana. So, usay ang naay gitawag na tog fasting. Naay biblical fasting o adunay fasting nga ginahimo lang sa uban nga fasting lang yun. Tungod kay wala ba siya kwarta, so wala kwarta, di na nang palit og pagkaon. So nag-fast siya pero dili na mao ang gitawag na og biblical fasting. Sa biblical fasting igsoon na kay objective, na kay kalabuton, no? Kay ang text ni kuan dinhi. Okay. Anyway, ako maning atong gitubag ni katong mga niagi nga mga text questions nga wala nato matagaig bugat. So ang word nga fasting igsoon naa siya goal, naa siya objective. Nga ang iyang goal ug objective igsoon nahaom usab sa kabubuton sa Ginoo. So bueno, daghang salamat igsoon. Diri na sa maong gitawag nato og mga text nga gikan sa balaan nga kasulatan. Gikan kan Judel Antigua Pascua, ang paggawa ng mabuti ba ang makapagligtas sa tao o si Jesus lang ang makaligtas ng tao? Okay. Daghang salamat igsoon. Ang pagbuhat ba kuno og maayo, mao ba kuno nay makapalwas sa tao o si Kristo ba ang maluwas? Okay niya. Ang pagbuhat og maayo igsoon, gitawag nato og malikay ka
sa dautan. Malikay ka sa katalagman. Pero kung maghisgot ka ang kaluwasan, wa gid mausab sukad ang gisgutan sa balaang kasulatan. Sa Juan 1:12, sa tanan mo tuo, sa tanan mo dawat, mahimo siyang anak sa Dios. Sa Juan 3:16, gihatag si Kristo nga mahimong kaluwasan sa tibuok nga kalibutan, ug ang pagdawat ng Kristo pinaagi usab sa pagtuo. Atong gibasa di ilang dugay episodio 2:8, aron kita mahimo usab ta nga bag-o nga pagkatao. Juan kapitulo 3 versikulo 3 ngadto sa 6. Okay? Dini sa isa ka pangutana from Joel Ventura. Paano ka tinuod na hanggang 2031 matapos ang yung 6,000 years? So naa siya computation ani igsoon nga sa 2031 kuno mao kuno ang 6,000 years. Nganong 6,000 years? Naamo koy mga tao igsoon na gunahuna nga kada 1,000 years na ay mga dagko nga panghitabo nga magagahitabo. Unya ilabi na sa ika 6,000 years kay ang ilang hunahuna kanang giingon sa Pedro 3:8 nga ang usa ka adlaw ingon og usa ka libo ka tuig, ang usa ka libo ka tuig ingon og usa ka adlaw. So kung 6,000 ka tuig meaning 6 ka adlaw. Unya naay konsepto nga sa ikapito pahulay. Therefore, ikapito mo balik na ang Ginoo. O kanang ikapito nga 1,000 years mao na ang millennium. Naay mga naghimog doktrina niya na nga ilang una-una igsuon sa 2031 mahuman na ang 6,000. Kung mahuman ang 6,000, meaning mubalik na si Jesus Christ. Igsuon kining mga computation dili na mga accurate. Nga naman ang computation igsuon gibase na sa edad dinis balang kasulatan. Okay, gibase sa edad ni Adan 930. So gidugang na sa dayon ang edad ni Enoch, gidugang na sad ang edad ni Moses hangtod ni porma og linibok ka mga tuig. Unya naingingon nga gikan kuno kang Adan ngadto kang Noah 2,000 kuno ka tuig, gikan kang Noah ngadto kang Kristo 2,000 kuno ka tuig, gikan kang Kristo hangtod sa 2031 nahimong 2,000 so 6,000 dili na accurate igsoon. Wala pa magay nimo gi adiha nga nagtuo lugar ka nga pagamatay ni Adan 930 years walay sobra ato. Sobra baka og usa ka bulan, sobra baka ikaduha ka bulan, tulo ka bulan. Pagamatay ni Enoch sa 969, wala nagtuo lugar ka nga wala toy sobra nga pipila ka bulan o pipila ka adlaw. Unya sa pagamatay usab ni Abraham ni hunahuna lugar ka nga walay sobra nga mga adlaw, wala na nagikwintada sa Biblia igsoon ang mga sobra. Kung imong kwintahon ng mga sobra igsoon, mo kabat sa niya og dako-dako. Usahay mo gunahuna nga atong gi-fix permi ba? Fix nga 930 edad ni Adan. Wala ta mo gunahuna kay naa may mga butang dinis bala ang kasulatan nga wala gipadayag. Naay mga naas bala ang kasulatan, wala sa balang kasulatan pero tinuod nga gakahitabo. So dili nato i-fix nga 2031. Ikaduha pa igsuon, kung aton tan-awon igsuon ang balaang kasulatan, tin-aw man kaayo ang balaang kasulatan nga nagpahibalo nato nga mahitungod ining mga butang nga dili ta anang gitawag og magkwinta-kwinta. For example, dinhi sa balaan nga kasulatan igsuon nga okay, ato ni tiwason karon ato sang entertainon ang caller. Gikan kang Winston Caballero, Cagayan. Okay, Wins, go. Pastor, mayong hapon. Mayong hapon usab, hinayi ang imong monitor kay ga-feedback usab. Okay, go Winston. Kanang pastor, nakoy pangutan na pastor ba? Hinayi gamay ang monitor kay aron dili mo feedback. Anyway, Okay, madungog ako man ko nimo. O kanang Okay, go. kung lugar pastor, makasala ka mo kala ang kaluwasan nga gingon nga kaluwasan sa kalag. Okay, kung makasala ta, mawala ba ang kaluwasan? Okay. Wala tay mabasa nga kung makasala ang tao, mawala ang kaluwasan. Kanang kaluwasan nga gihatag grasya, no? Pagtuo. Pero naatay mabasa nga kung ang tao makasala, naatay manglalaban. Si Jesus Christ, no? Mo nagingon sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1. Mga minahal kong anak, nagasulat ako kaninyo aron dili kamo magpakasala. Apan kung aduna may makasasala, aduna kitay manlalaban nga matarong nga mao si Jesus Christ. So, wala tayong mabasa nga kung makasala ka, mawala ang kaluwasan. Pero natay mabasa nga naatay manlalaban. Muna nga ang unang Juan, 1:9,
isugid lang ang atong mga sala ngadto kan Jesus Christ, matinumanon siya nga mopasaylo kanato. Okay, follow up, Brother Winston. So sa ato pa lugar, Pastor, ang kaluwasan, once maluwas ka, kasalig ka ni Kristo, nga siya makaluwas sa imo, di na gid lugar mawalang kaluwasan, bisag unsay mahitabo. Walay For example, walay makakuha sa gugma ug kaluwasan sa Dios. Okay? Dili gina siya matangtang, dili gina siya mawala. Mamangani si Jesus Christ nagpakamatay tungod ana, pero pwede nimo biyaan. Okay? unsay po yan, Pastor? Kung ikaw na gid mismo ang mubiya kang Jesus Christ, mo surrender ka na sa pag-alagad, dili na ka mutuo nga siya ang imong mangluluwas, imo na siyang biyaan, mauna na ang problema. Atong basahon igsoon dinhi sa Juan kapitulo 15. Okay? Juan kapitulo 15 atong mabasa kana sa bersikulo sugod ta sa 5. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamugag daghan, kay gawas kanako wala gayud kamoy mahimo. Bersikulo 6. Ang tao nga dili magpabilin kanako, igasilibay siya sama sa sanga og balaya, og ang sanga pamuniton og igaitsa ngadto sa kalayo og mga sunog sila. So, meaning to sa igsoon, kung mabiya ka kan Jesus Christ, mohawa ka kan Jesus Christ, ay malaya ka. Og sa diyang malaya ka, sunugon ka. Mo naging usbala ang kasulatan. So, walay makakuha sa kaluwasan, gawas kung imong biyaan. Bisan pagyawa igsoon, dili ka kuha sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo kanimo. Bisan pag imong ginikanan, dili ka kuha sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo kanimo. Pero kung imo gayng biyaan ang kaluwasan, masunog ka, mo naging usbala ang kasulatan. Padayon igsoon sa imong nga pangutana. Follow up. So lugar, Pastor, ang imong pasabot nimo nga ang tao lugar nga nagsalig kang Kristo, unya nagpakasala, sa kuman niya pagsalig kang Kristo, mawala lugar ang iyong kaluwasan. Ang akong giingon dia igsoon, dinis base sa Juan kapitulo 15, bersikulo 5 og 6. Kung mobiya ka kang Kristo, okay? Mawala sa imuhas. Unsay mahitabo dinhi, malaya ka og sunugon ka. Mo nagingon sa balaang kasulatan. Namangoy versikulo nga nag-ingon sa 1 Corinthians chapter 5, 1 to 5. Nanay nagpakasala diha, pero luwas gyapon siya. Okay? Sa ato pang kaluwasan, di gid mawala bisag nagpakasala ka, basta nisalig na kanang Kristo. Kanang pagpakasala igsoon, katong akong gikutlo ganina, basahon ako balik igsoon na. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1, tin-aw ni. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo ni ining mga butanga aron kamo dili magpakasala. Okay? Apan kung may makasala man gayod, kita adunay manglalaban nga mga tubang sa amahan. Take note, duha ni ka klase. Ang word nga magpakasala o makasala. Si Chris, ang Biblia nag-ingon, mga minahal kong anak, nagasulat ako kaninyo, aron dili kamo magpakasala. Apan kung aduna may makasala, nay manglalaban. Take note, ang word nga nagpakasala, tinuyuan ka na siya. Okay? Tinuyuan ka na siya. Pero kanang word nga nakasala, dili ka na siya tinuyuan tungod sa atong gitawag nga bend or baliko daan nga kinaiya nga atong nasunod sa atong ginikanan, kinaiya nga baliko nga musugot kag madili, makasala gayud kita. Pero lahi na sad istorya kanang word nga na nagpakasala. Nang word nga na nagpakasala igsuon nga di gid mo balik ang Jesus Christ, maunang sala igsuon nga giingon sa balaang kasulatan. Basahon na to, ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Kay alang kanila maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong kaysa mutalikod sila. So ang pagpakasala mo niyang pagtalikod. Labi nagdi na mo balik, wala na yun. Okay? Kaysa mutalikod sila, tapos mahibalo ni ini,
Mutalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila. Sila hingmatud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagaingon, gibalikan sa iro ang iyang kagalingong suka ug tapos madigo ang anay sa yanang mubalik siya sa paglunang. Once nga maglunang na sa pagpakasala igsuon ug dili gyud ka mubalik igsuon, unya maabtan ka sa kamatayon, ang Ginoo nilay mahibalo niya na. Pero mohatag ko nimo usa ka bersikulo nga dinhi sa balaang kasulatan nga I hope ato ni siyang masabtan. Ezekiel kapitulo 18, bersikulo 24 nagyon. Apan kung ang matarong mutalikod, gikan sa iyang pagkamatarong, og magapakasala, og magabuhat sumala sa tanan, nga mga dulumtanan, nga gibuhat sa tao, nga dautan, mabuhi ba di ay siya? Walay mausa sa iyang mga matarong buhat, nga iyang nahimo, nga paghahandumon sa iyang paglapas, nga iyang nalapas, og sa iyang sala, nga iyang nahimo, diha ni ana siya mamatay. Biblia mo'y nag-ingon na igsoon. Pero, lagi nga, kung bisag mo sa kalalom sa imong sala, sama kang David, daghag asawa, daghag kabit, daghag napatay, pero kanibalik man sa Ginoo, ang Dios maluoy kaniya o magaluwas kaniya. Hinga na ang maayo nga mensahe. Pero kung nibiya ka sa Ginoo, wa nagyug ka mo balik, naabtan ka sa kamatayon, mo nang giingon sa Juan 15, versikulo 5 ug 6, nga mobiya gani ka sa sanga, mabanggi ka, malaya ka, o pagasunugon dinis balang kasulatan. Remember, igsoon, duhan ni ka school of thought, nga mga dagko nga school of thought nga naa karon sa theological nga seminary. Number 1, ang eskwelahan sa konsepto ni Calvin, o ang eskwelahan sa konsepto usab nga kanang gitawag sa kanang gigunitan karon sa mga Wesleyan. Okay? So, imo makita igsoon nga duha ni ka konsepto. Ang usa, once save, always save, o nga gitawag og eternal security, nga bisag manulis pa ka, mangawat pa ka, mangrate pa ka, unya, naabtan ka sa imong kamatayon, wala ka kabalik ang Kristo, wala ka kapangayod pa sa ilo, luwas lang gihapon na siya. Wala na sa Biblia, igsoon. Okay? Wala na sa Biblia. Okay, follow up, igsoon. Hello, Pastor. Brian. One save, always save. Naman sa Bible kay tanawa gali sa 1 Corinthians chapter 5, 1 to 5. One save, always save? Naa sa 1 Corinthians? 5, 1 to 5. Atong basahon, ang 5, 1 to 5. Kanang 1 Corinthians chapter 5, 1 to 5. Okay? May tinuod nga gipakabalita nga adunay pagpakigilawas diha kaninyo. Kanang pakigilawas nga ingon nga wala buhata bisan pa sa mga hintel nga mao nga adnaay tao diha nakigpuyo sa asawa sa iyang amahan. So, 2, ug kamo nga burot hinuon og wala managkaguol nga unta makuha gikan sa inyong taliwala kanang tawhana nga nagabuhat niya ana. So, gitolerate sa church. Walay disciplinary action, gitolerate sa church. 3, kay bisan wala ako diha sa lawas, ana ako sa espiritu, ug samara nga ana ako, nakapakanaog na ako sa akong hukom. Sa ngalan nga sa Ginoong Hesus, batok sa tao nga nagbuhat sa maong butang, inig katigom ninyo ug anaa ang akong espiritu uban sa gahom sa atong Ginoong Hesus. Kining tawhana kinahanglan inyong igatugyan ngadto kang Satanas alang sa paglaglag sa iyang lawas aron ang iyang espiritu maluwas unya sa panahon ni Ginoong Hesus. Unsa may problema igsoon? Di man ni one save always save. Dili mi ni eternal security. Tana ang word igsoon no, aron ang iyang espiritu maluwas. Kanang word nga maluwas, that is future. Nganong ingon nga ang iyang maluwas? It is because i-submit siya for disciplinary action. Kining word ni igsoon nga kining tawana kinahanglan inyong igatugyan ngadto kang Satanas. This is disciplinary action. Kung nakadumdum ka sa Mateo 18 nga nag-ingon bitaw di igsoon ang mao nga bersikulo, kung adunay makasala anha siya ikaw ra og siya
in private. Kung dili siya maminaw, dal-an nimo usa, duha, tulo ka mga saksi. Kung di siya maminaw, dal-a sa iglesia. Kung di siya maminaw sa iglesia, isipon nga hintel. Muning word ni igsuon nga itugyan ngadto kang Satanas. Kaya ang tanan mga hintel, dili na wala man na siya sa side sa Ginoo. Gitawagan ni hintel kay wa na nagatuog Dios. So na siya sa side sa siyawa. Muning gingon niya nga kinintawan na kinahanglan inyong igatugyan ngadto kang Satanas. And this is disciplinary action. Pero kung maminaw siya o maghinulsol siya, mabalik siya sa Ginoo. Wala ko'y nabasa din ni igsuon nga once saved, always saved. Wala ko'y nabasa din nga eternal security. Kining verse 1 paingon sa verse 5. Okay? Mamagani sa verse 8 din 7 o 8. Verse 8. Busa sa ulugon ta, ang pangilin dili sa daan nga igpagtutubo, dili sa igpatutubo nga mao ang pagkamadinauton o pagkadautan, kundili sa wala patubui nga tinapay nga mao ang pagkamatinudon o kamatuoran. So imong makita din ni igsuon nga kini di ang igpatubo nagsimbolo sa sala. Sumawang gani nga nag-ingon si Jesus, nag-ingon ang Biblia dinhi nga igpatubo nga mao ang dili sa igpatubo nga mao ang pagkamadinauton o pagkadinautan, kundili sa walay patubui nga tinapay nga mao ang pagkamatinudon o kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran? 1:46, si Jesus Christ mo ang kamatuoran. 1:17, ang pulong mao ang kamatuoran. Salmo 119:142, ang kasuguan mao ang kamatuoran. So, meaning to say, wala tayo nakita din ni igsuon nga na konsepto sa once saved, always saved, or eternal security. Balik ka ni mo igsuon. Okay, salamat, sir. Dagan salamat kayo, Brad Binston, kabalyero, sa imong nga pagpanawag. Okay? So, salamat usab, no? Pwede ikaw manawag sa sunod na sad nga mga panahon nga ato nga na ma-entertain ka ng mga butang nga igsuon. Okay, diri na sa tas mga text questions, na yung mga text questions nga itong niagi nga punto gikan sa 0935-940-8841. Good PM, Pastor, kanus man ta maluwas o kung maluwas na, mawala ba ang kaluwasan diha sa makasala kingon? Murag mao ba pareham ni sa imong pangutana igsoon. Ako na lang sa ning gibasa kay gitext mo gud niya. Gitext nitong niagi pa. So salamat kung ikaw man salamat nga pinaagi sa imong tingog, natagaan gid kag first hand nga information. Pero kung dili man ikaw niini, tubag ni sa ato nga conversation dili lang dugay, no? So ako ipahinumdum kaninyo adunay duha ka school of thought, kaning Calvinism igsoon nga nahimong common usab sa panahon sa gitawag og Reformation o ang mga bang mga punto niini. Okay? So salamat usab ni ana igsoon sa imong pagpanawag, no? Dirita sa gitawag og from Danica Joy Diso. Pastor, good PM, mangutana ko na ako'y amiga parihami SDA kauban mi diri sa una sa Japan. Nagtrabaho ni uli siya sa Pinas, nagkasakit siya, Pastor. Didto nagcomplication iyang sakit pero dili pa jud siya ready, Pastor. Na mawala kay kabalo ko daghan pa siya og plano og naapad pud siya problema sa iyang bana pero iyang lawas naman, Pastor, ni surrender pagbuot ba kini sa Ginoo, Pastor, sa iyang nahitabo karon. Salamat kaayo, Pastor. God bless. Okay? Igsuon, musugot ta og madili naa magyud gitawag nato og sangkuan ini nga kalibutan. Pero kanang mga problema nga na siya problema sa iyang bana, na siya problema sa iyang pamilya, unya di pa gid siya ready nga mobiya, naara gina sa tong hunahuna igsuon, no? Dili but sabton tungod kay naa siya problema sa iyang bana, na siya problema sa iyang pamilya, dili pa gid siya andam nga mohawa. Dili na siya nga maong konsepto. Kay musugot kag madili kung maabot na gid ang panahon sa imong kamatayon, biyaan magini mo tanan. Mabitaw ang balang kasulatan mo isgot kung ang imong paghigugma sa imong ginikanan mulabaw pa sa Dios, dili ikaw takos sa Dios. Kung ang imong paghigugma sa imong kabtangan mulabaw pa gid sa Dios, dili ka takos sa Dios.
Kung ang imong paghigugma sa imong bana mulabaw pagid sa Dios, dili ka tako sa Dios. Remember, ang matag usa ka nato dinhi igsuon, mga tubang at tubangan sa Ginoo. Now, ingani, sa iyang himalatyon o mamatay na gid siya sa imong panglantaw, granted nga maabot gyud ang panahon sa iyang kamatayon kay wa man ta kabaloon sa mga pamaagi sa Ginoo. Granted nga maabot ang sa iyang kamatayon. Sama ka na sa kawatan sa cross. Kung nakahidumdum ka igsoon sa kawatan sa cross, dinhi sa Lucas 23, no? Bersikulo 43, adunay gihatag ang balaang kasulatan nga but gid nako hunahunahon nga wala pa gid ni siya kapananghid siyang ginikanan nga mapa kanang nausab na biya ako o musimba nako na wa pa gid siya kapananghid nga uy gusto nako ipakita sa mga tawo nga nagbinuotan ako nga di nako mangawat, di nako maghimog krimen. Wala na siya panahon ni ana igsoon. Tanaw na to ang sitwasyon. Lucas 23 bersikulo 42 una. Ug unya siya miingon si Jesus miingon, Jesus, hinumdumi ako, inig-abot mo sa imong ginharian. Nalitok ni sa kawatan igsuon, duha man to kakawatan. Ang usa ka kawatan igsuon, ming litok ngadto atubangan sa Ginoo. Nga kung tuwa ko na siya sa paraiso, hinumduman siya. Walo ka unsay gisaad ni Kristo alang kaniya. 43, kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo, nga karon adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Wala na magid siya mag-ingon igsuon nga Ginoo, kaning wa pa bi ako maandam. Muli pa ko sa akong asawa o kung minyo man to siya, muli pa ko sa asawa o kung naman siya ginikan, muli pa ko sa akong ginikanan. Wala na igsoon. Mao bitaw nga ang pagpangandam karong adlaw. Okay? Bueno, nakabsa na mata sa itong panahon igsoon. Usa na lang ka minuto kapin ang kulang aron mapupos ni atong panahon. Ako lamang gipasalamatan ang atong mga caller, no? Nga nagpahat usab sa ilang mga pangutana ug labi na usab sa mga text dinhi laman sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa among kapinangga nga station manager Sir Jenster Calibod ug usab sa communication director dinhi sa Spook si sa Pastor Hisbon Boscato, kini laman si Pastor Chris Bacalares mingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran mauray angay nga mabuhi. Magampo ita kidigsoon. Salamat o Diyos sa imong paguban, salamat sa imong gugma, salamat usab sa imong panalangin. Lord, ako nagaampo alang sa mga televiewers, sa tanan nga nagapangutana usab ug sa tanan nga nagpahat sa ilang mga pag-ampo sa Hope Channel. Ipadala imo balang espiritu, ikaw unta magatuyod sa imong kamot, pag-ayo sa ilang mga balatian kung naaman, magasulbad sa ilang mga problema o maghahata og daghang mga pamaagi aron magamit nimo alang sa imong buhaton. Salamat o Diyos sa imong pagdungog sa imong mga pag-ampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. Welcome to Hope Channel. Family-friendly, a global vision and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.